Karon guys posting do ta diri sa kuan New Town guys. So nag-deliver ko sa New Town guys nya ato lang ta guys mo kuan ta mo uli ta kay mo nag-deliver o tagnawan nyo guys nindot kayo diri guys. So naman nyo guys nindot kayo ni guys tana guys. Guwapo kayo diri guys. Guwapo kay ang mga kuan diri guys ng Christmas light. Ika ko sa kuan guys deliver niya nagapitan ko guys nya binang deliver kay kuan. Oh, tanawan nyo guys, nindot kayo guys ako na yung mga mangga, nindot kayo mga view. Nindot kayo view ang mga mangga diri guys. Utangan nila kuan Christmas light. Uban na lang ko ninyo sa kuan pag kuan guys, pag biyahe. Bakit ka guys? Uli ata guys. Okay diri guys oh. Mangga mangga na guys na napuno sa Christmas light guys. Samot ato naan guys, hindi kaya ato naan guys. Ay lang di mo kuan guys diya guys. Tanawa lang dire guys. Dire ni sa kuan guys. Dire ni sa kuan guys New Town. Tao ni lapit guys. Ay lang mo gyud biya tan-aw gid mo sa view guys. Ang kay view. Bapo kay view guys oh. Dagko lang kay ham diri guys. Minto tag view diri sa New Town guys, lamay ilaagan ni. Panel jud niyo guys para makakita mo views diri sa kuan. Oh. Wow, ang ganda guys. Oh. Naman niyo guys, ganda guys. Wow. So guys. View dre guys. Dito sa New Town guys. New Town. Bye-bye nyo guys. Follow and share lang guys sa aking mga vlog. Highway na. Bye-bye. Thank you for watching guys. Bye-bye.